guys, good morning. Ano yung time guys? Isip Beach W, akong duty sa barangay. Kay trabaho man lagi. Once a week raman pod mi guys. Kauban ko ang mga tupad guys. May tupad man. O ang among secretary treasurer. Among kagawad ani guys nilakaw kay nagatiman po sa mga street lights. Pagkakaroon ako ra gyud ni ani guys. Pagka udto guys, pag uli na paniud to, dali-dali na pugkog kay og palangre kay mananagat man lagi. Ito aduna pay time guys, so nagkay jug ko. Namasin ko guys, nga karong gabion adunay bulinaw, makapaon jud mi. Kay ano gun kayo linaw. Ay no, mandiris mister kanilakaw man to aman sa ubay. Kamera gyud na taw ani among panimalay karon. Nya ang gusto sa ko mga anak guys, managat mi kay bisag pangonsumo laman. Panud-an kay mahal kayo ang palitonon nga sudan guys, manang managat laman aron libre ang among panudan. Magampo lang tang time guys nga dili gud mo uwan kay makalawod rong kadlawon puhon maling Ginoo. Bura hinoning akong husayonon ron guys, mga usa ka aping og tunga. Pila naman yung taga guys, sobra nis na bilin guys. Duha man tayo ni ka iskina. Igo pod nga isabot sa bato. Usa na lang kaaping og tunga ang nabilin ani guys. Mao na lang among panan. Away kwarta ani guys ipuno og puhunan. So agwantan lang gyud ning mga taga basin ra og maka swerte ta ani makaparit taglaing taga. Mahal kay ang nylon ani guys. 3 kapin og ang taga tag 50 kapin. Dako po ang gasto og managatag palangre guys. Ingon lagi ko nga nganong mahal maning panagata oy nga dili man basta-basta puhunan. Yun po sila guys nga ang pinalangrihan ko no mahal po og kuha. Mahalong ko ng isda among nakuha mo nang mahal po ko na ng amo ang taga paliton. Mo nang mahal kay sila binalagyan. A few moments later. Balik trabaho guys, alas 2 na sa hapon, ibalik ko sa barangay. Di man mahimo og dili ta mo holdi. Holdi na mi guys, sa una dili man mi holdi, hapdi ra man. Karon kay gipaholdi naman mi guys. Kay mo may gikaiguan. Bisag udto na guys, medyo lapok paghihapon kay kanilang dapita buton magdagat. So ni ubas na. Mo ni tubig kanaw guys. Lisod man po kay di ko mobalik kay kagawad lay mataw nya kagawad maglakaw kay do na po yung mga trabaho nila sa ubang po mga sityo. So ang Beach W ra jud mabilin sa barangay guys. Bisan to no gagmay raming sweldo guys, pero kay kinasingkasin man ang services barangay. Willing gihapon jud mi ani nerbisyo tungod og alang sa among barangay. Swerte po guys kay pag-abot na ako diha des kapitan, diha po si secretary. Wa ako magmingaw guys kay diha day sila.
pasensya na mo guys ning time akong tapuson na ang pag-video og ako mayon guys. Daghang kayong salamat sa pag silip niyo sa akong mga videos og ako mayon guys. Bye bye. Bye bye.